So sa kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Yogi. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Secret Lovers. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pa sayang kaagi karon? Mao kining sa ka lalaki nga taga Cebu City. Agang tumatatampo, nagdasangan ka? Yugi. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa? Nasakpan ka ni... O lagi? Yang usawa mo na ni mo. Kapila na ba ka nasakpi? Nakoy plano. Unsa man na? Unsa ni? Nganong nag-set up din Ali, babe. Naibaw ko nga, dili ko deserve para nimo. Nagkagugsa nimo. Yuki, Pero gusto na kong mag-usap. Please. Pakasli ko, Ali. nag-propose ka na ko? Human ka na sakpi? Kuan ka nang, sa tinuod lang. Gituyo na ko nga mag-away ta. Aron, makaprepare ko ani. Unsa? Pakulo na to tanan, uy. Ako isaad ni mo nga mag-usap na ko. Kung pakaslan ako ni mo. Muhatag ko sa kong pagsalig ni mo, Yuki. Ugunta. Dili na ko ni mo pasakitan og usapa. Dili na, Ali. Promise. Thank you! Thank you, thank you. Kabihan ko di mo makadagkayod, bay. Siyempre, mag-usap naman ko. Nangita ka na kong trabaho nga, dako-dakog sweldo, kay? Ako na din sa Cebu City, bay. Masikanahan ka. O, sa mga trabaho. Call center agent? Oo, dako mo ko ng sweldo. Oo niya. Malayo na day ka na ako. Karon lang ni. Gusto ko nga matrabaho ta og maayo, samtang wa pa tay anak para makatigom ta. Sige. Basta way sagol binuang dito ha. Promise. Way binuang alam. Yes! Kao ba na kitag balik? Mas maayo sa bay. Para nakoy kaila daan din eh. Aw, ikaw pa. Dali lagi ka mag-amigo eh. Ikaw pa. Dali manggani kay ka magkapang chicks. Dili na karon, bay. Focus na ko sa mong future. Kumusta man ka diha, babe? Okay na ko, babe. Trabaho, bay, ragid ko permi. Wa kay lagaag diha. Wa, baby, oy. Buutan ki ko diri. Pero babe, dili sa ko gusto nga dili ka maglingaw-lingaw diha, uy. Gusto sad ko nga mag-enjoy ka kay dili ra balalim magtrabaho. Salamat, babe. Sige lang, kung di na ko busy, basin mo, suroy raw niya ko pohon. Ayo kay may uban ka karon sa birthday sa atong manager? Gusto lang sa kong malingaw sa kong day off, bay. Wow, ano yun? Hi. I hope that you enjoy it, Mom. Yes, Ma'am Martha. Enjoy ra kay me. Ay, ma'am. Bago din natong kauban, ma'am. Pa mo magkaila kay
Wa pa man ka makadyot gikan bakasyon. Ah, okay. Hi, gwapo. Oh, ah, hi, ma'am. Kagwapo niya. Hoy, mahilis ba ako, ha? Oh, sorry. Samot ka kagwapo nga namuha ka. Ah, sige pa. Pagkuha pa mo gimnanon dito, ha? Sige ma'am, salamat. Excuse me. Matas ka nahan ba ya? Gatwinkle-twinkle ba ya? Pilit man ka na imong tinanawan ni Ma'am Marta? Ngano ka? Gwapa kay bay. Nya, sexy. Nano siya uyab, bay? Way uyab, bana hinuon na ah. Huwag to sa lang nasod ang yung bana. Uy, mo ba? Naman. Sus, kung ako'y bana to, di kong trabaho layo eh. Kagwapa daw. Nya bay, kung patulan ka ni Ma'am Marta, masugot ka. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ha? Dili eh. Loyal ako ni Ali, bay. Bantay bitaw, tanawon bitaw na to. Yugi, o ba ko later, ha? Na ako'y meeting. Ako, ma'am? Yes. Gusto na ko nga ikaw na maimuuban-uban ako sa akong mga meetings. Ayaw ka bala ka? If madugay tag-uli, extra income na nimo kay overtime naman na. Okay, ma'am. Sige na lang gimuguban ni Ma'am Marta bay. Trabaho ra na, bay. Ayaw pag hunahon nagdautan. Unta, trabaho ra gid ta na kutob. Kay anha ra magina magsugod nga ma-inlove kung magsigi kuy-kuyong. Bay. Unsa ko? Si Ma'am Marta na lang gid ang permi nga naasa kong nauna. Pigtado sa kuskisulti sa kong amigo na. Naduta na ka ko ni Ma'am Marta. Kumaw. Parehas ba sa kami gibati? I love you. Ma'am, Yes, I know. I know, paspas na kaayo. Ako sad, wa ko makasabot na ako. Minyo ko. Huwag nahibaw ko nga minyo ka. Pero dili man nato control lang itong kasing-kasing, di ba? I love you too. Tinuod. Oh, gusto na ko nga maako ka. Kana kong... Imo na ko. Yes. Imo na kayo ko. Unsa man ako naibawaan? May lain na kang kitrabaho diha? Ha? Oh. Nganong murag na kurat man kayo ka? Ha? Wa ka masuko? Wa, uy. Nganong gutaw masuko man ko. Dili ba lalim nga nagtrabaho na gani ka sa opisina o niya gihimo pagid kang right hand sa inyong manager. Bilib na gid kayo ko nimo Yogi. Nagbago na gid ka. Responsable na kayo ka. Oo. Oo, bitaw, Ali. Doble nga akong trabaho din eh. Mauday busy na kayo ka o tagsa na lang ka manawag. Abibyan ako na mabay na ka diha. Ha? Wow, uy. Di na mahitabo, no? Ikaw ra ako. Sige na kay may buhaton pa ko, babe. Ha? Bye. No, sabi ni Martha. Hindi mo kayo nireplyan. Huwag perming busy. Nantuon ako sa iyong office, be.
I'm sorry, Yuki. Pero I think, kinahanglanan nila itong undangon. Unsa? Nga naman. Tungod kinigilty na ko. Nakasaan ako og... Ug unsa? Mutugan na lang ko ni mos tinuod. Gawas ni mo. Naapa ko'y laing uyab. Unsa? Sakto pa. Duhaming imong kapit? Oo. Maong undangon na lang ni Nato. Mas maayo pagid siguro. Lisura na eh. Pero, sige lang. Mao man ni sakto. Kalimtan na ako, Martha. Ma-file kong leave. Magibakasyon ko sa kong asawa. Basig makalimot ko ni Martha. Kapresko sa hangin din ni Biboy. Salamat kaayo ha nga. Nigahin yung kaog oras para nako. Nag-enjoy kaayo ko og na-relax ko. Oh. Babe? Yogi, Ali? kailangan ba ni mag-una-una? Okay na ka? Yeah. Mag-serious ako, ha? Mura ka rin mo gitawa? Kay, mangumusta ka na ako din sa opisina? Or, ba sino si Ma'am Marta ang imong gustong kumustahon? Dili, oy. Oh, okay. Bay, ni bakasyon sa si Ma'am Marta. Kay, nauli ang yambana. Unsa? Nebaw kong sayop kini akong gipati. Pero, di ko mahimot na nga. Di makakita niya. Iligbalik na ko, Jote. Mag-message ko nga. Pagkikita ko niya. Aron mag-istorya may balik. Salamat kinito nga ka. Oh, dito nga ako kay... Na ako'y mga na-realize, Yuki. Unsa ba na? Dili din ako kaya nga mawa ka. Parehas ta. Mabuang ko sige ko na una mo. O gusto na kong padayunon kung unsa may naa na to. Bahala nagpatako. Yuki. Naibaw ko nga daghan og mujad sa mong sitwasyon ni Martha. Pero di mo makasabot kung kamo na mo ina sa ingon nga sitwasyon. Selfish mong paminahon, pero padayon mi kung asa mi malipayon. Dili na nakutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kato mga higalang kaagi ni Yugi nga taga Cebu City uban sa awit ngayong kipangayo. Awit nga nag-alahan, Secret Lovers. Ang maong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa
Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.